Low pressure area kun LPA sulod sa Philippine Area of Responsibility habig sa Mindanao hingpit na nga nahimong bagyo. Unsay epekto niini sa Cebu ug sa mga kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ato kining sayran sa report ni Luan Lerondina. Duha ka senaryo ang gitanaw karon sa Pag-asa nga track nga subayon sa bagyong Ada, ang labing unang bagyo sa nasod karong tuiga. Una, ang posibleng paglandfall sa bagyong Ada o baka ang pag-recurve niini o pagpalayo sa kayutaan sa nasod. Kung ugaling mo landfall man ang bagyong Ada adto sa Eastern Visayas, lakip sa mapaubo sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Northern Cebu. Unsay epekto niini sa kadagatan ilabi na atol sa fluvial procession karong Sabado, January 17. Today, hangtod sa ugma is generally fair weather pa. And then by Friday and Saturday, na ay mga chances of light to moderate and occasional heavy rains for Central Cebu and of course the Northern Cebu. Hinuon matod sa Pag-asa, lauman ang maayong dagan sa panahon dinhi sa Subo sa adlawng Domingo atol sa Sinulog Grand Parade kay nianang adlaw ang bagyong Ada atuan na habig sa Luzon. The chance of a raising is signal number 1 sa Saturday is a moderate 50-50 chance. So mo ni ato ang bantayan. Kung watay signal number 1, ang venue sa procession sa fluvial is inland man or sa Masamaktan Channel. So most likely less than 1 meter ang gitason sa balod na dihang dapita compared to the open sea. Hinuon awhag sa Pag-asa sa kanunay pag-monitor sa labing awahing dagan sa panahon, gikan mismo sa DOST Pag-asa. Uban ni Warlon Melgazo, Luan Lerondina, Balitang Bisdak.